Ikala kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga miyarkules karon pizza 17, nigbuan sa Hulyo, ning tuiga 2024. Sangan sa ito station manager, Pastor Robin Solapas Kini ang inyong KSR kabisaya, nonaybi. Ang matod sa Hanay, sa Balita sa Lasyate o karon sa ulohang tudling sa ato mga balita ay si DRRMO, malampuson nga may partisipar sa Regional Rescue Jamboree sa Leyte. Mga bagong sistema gigamit sa City Accountants Office. Balita sa kauluhan, armadong kusog sa Pilipinas gipanghimakak ang taho nga dunay top general nga nag-walk atol sa command conference. Salsida, kumpiyansa nga dako ang kapuslanan sa Pilipinas aron mahimong host sa Loss og Damage Fund Board. Duha ka weather disturbance sa formation, posible magdala og ulan sa adlaw sa Suna. Aksyon sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Dili mahimong eskalatore tungod kay nakabase sa rules of engagement og international law. Balita sa gawa sa nasod mga eksperto sa Torque pagatunan ang pagpahibalik sa Arctic region sa normal ining sitwasyon. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 11 ka mga Kristohanon sa Vietnam giaristo na missing. Ini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nasa balita din sa Iligan, may partisipar ang Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ICDRRMO si sa Regional Rescue Jamboree 2024 sa Liti. Tima sa mga kalihukan ang unity and preparedness for effective response sa strengthening partnership for disaster resilience. Kipakita sa team ang ilang kahanas sa mga nagkalilayang operasyon pagresponde o pagluas pagluwas atol sa lain laing senaryo sa bisan unsang katalagman o insidente. Sumala pa sa mga komento sa mga evaluator nga nagpakita o maayo o paspas nga lihok ang ICDRRMO team sa pagrescue o uh, nagpabilib kini sa ila ang mga inisyatibo sa pagresponde. Gipasalamatan usab sa direktor sa Office of Civil Defense sa Region 8 ang mga sudad nga misalmot sa Regional Rescue Jambore lakip ang dakbayan sa Iligan. Giladlad ni acting city accountant nga si Atty. Jason Jan Aligarmi ang mga major accomplishments sa ilahang oposina lakip niini ang mga nagkalailaing sistema sa ilahang nabuhat usa sa mga accomplishments mao ang document tracking system pinagi ni ini nga sistema matrack nila ang mga records o claims nga hingpit ipatuman karong bulan sa hulyo ning tuiga Ikaduha ni ini, mao ang certification of the availability of the fund system tumong ni ini, nga masayran ang saving sa matag transaksyon ikatulo mao ang disbursement voucher system aron sa pagsira sa matag transaksyon samtang apil usab sa mga major accomplishments sa office ang uh, payroll system o ga uh, carding system ang usab sa sulod lamang sa unom ka bulan nakahimo na ang opisina og mga internal control system aron nga mapatuman sa mas epektibo og paspas -pas nga mga financial transaction unang higayon kini nga ang City Accountants Office uban sa LGU Iligan nahimo nga pinakaunang syudad og ikatulo lakip na ang mga munisipalidad sa Lanao del Norte nga nakakuha og pinakadakong porsyento isip nakatuman sa rekomendasyon sa Commission on Audit natagan usab og pasidungog ang opisina sa mga siyudad nga unang nakapasa sa financial report sa hugtanong sa hustong higayon na sinatian usab sa siyudad ang pagdawat sa sale of good financial housekeeping isip resulta sa mayong pagdumala sa opisina uban sa mga pagpaningkamot o suporta sa nagkalainlaing buhatan sa LJO Iligan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalaylaing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitana ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa liga nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James version sa angkor Broadcasting Corporation. Hugot nga gipang himakak sa liderato sa Armadong Kusog sa Pilipinas ang gikataho nga adunay general nga graduate sa Philippine Military Academy ang nag out sa gipahigayong command conference sa Campo Aguinaldo. Sumala pa kang Armed Forces of the Philippines sa spokesperson, Colonel Francel Margaret Padilla, nga fake news ang naasoing taho, buot pasabot niya, nga wala kinikamaturan. Gisulti ni Padilla nga kauban siya sa sulod sa conference room, kundi en gipahigayon ang panagtigom o walay susamang senaryo nga nahitabo. Dugang pa sa tikpababa sa armadong kusog sa Pilipinas, napaka-profesional ang nahimong hiskutanan, ilabi na ang uh, pagbinayluay sa mga ideya o nahimong positive positibo hangtod nga nahuman ang nasoy panagtigom. Kon mahinumduman, may gawas ang usa ka tao nga adunay usa ka top general ang nag-walk out sa nagpadayon nga pulong sa kampo Aguinaldo tungod kay wala nini nagustuhan ang mga gipang tuki nga mga isyo. Human mag-walk out sa general misunod ang uban pa. Gikaingon nga dili matulon sa top general ang pipila ka mga iskutanan nga supak sa iyang prinsipyo. Wala usab gihinganlan kon si ang nasoing top general samtang sumalabak Commodore Roy Vincent Trinidad, spokesperson sa Westa Philippine nga na ang naasoing taho 100% nga walay kamatoran. Gisulti ni Trinidad nga napaka-profesional sa mga sundalo o dili nila kinimabuhat. Pahinomdom sa ni Trinidad nga mahimong magpakisusi nga magawas nga impormasyon o magverify Alabaw na sa tinubdan sa naasoing balita. Nagtuo si House uh, Ways and Means sa uh, Committee Chairman og Albay Sikan District Representative uh, Joel Salcida nga dako ang mamahimong kapuslanan sa Pilipinas sa malampuson nga bid aron nga mamahimong host sa Loss and Damage sa Board sa ilalom sa UN Framework Convention on Climate Change. Gipadayag sa ekomunistang magbabalaod nga dalan kini aron makabaton og access ang Pilipinas sa financial resources nga magpundo sa mga lakang sa Pilipinas kabahin sa climate change, adaptation and mitigation. Sumala pa kang kongresista, isip e pinakaunang Asian co-chair sa UN Green Climate Fund, dugay na nga ghingusgan sa nasod nga Pilipinon ang prinsipyo sa loss and damage nga angayang tubagon kon natukbangan tugbangan o uh, Pagpatinaw pa ni Salsida nga dili malikayan ang pagkawala o kadaot bunga sa climate change busa kinahanglang pagpanubagon uh, ang mga dagko o industrialisadong mga nasod sa gidalani ini nga climate sa uh, con climate vulnerable communities gisulti ni Salsida nga ang Pilipinas ang adunay hias nga moral ascendancy sa hiskutanan sa climate change sa tungod kay isa sa isa ang nasod nga labaw pang apektado sa climate change Ngay sa NDRRMC ang publiko sa posibleng ihatod nga ulan sa duha ka uh, namugna nga dawtang dagan sa panahon sa palibot sa Pilipinas. Isa nini -ni ang ania sulod sa Philippine Area of Responsibility samtang ang usa ang anapa sa gawas sa teritoryo sa Pilipinas. Ang una mao ang active low pressure area nga nasigpatan sa silangang bahin sa Mindanao. Posible sumala pa kining hingpit nga mamahimong bagyo o gilaomang magdala og mga pagulan hangtod sa pagsulod sa sunod nga semana kung asa matunong sa suna ni presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang ikaduhang low pressure usab nga namugna sa West Philippine Sea ang dili na matawag nga hulga sa naso tungod kay nasigpatan na kini sa Vietnam. Bisan pa man ini, aduna pay isa sa nga cluster of clouds sa Pacific Ocean. Nagpabilin kini nga gawas sa par o padayon nga giobserbahan kon mamahibo ba kining low pressure area sa mga umaabot nga mga adlaw. Sa kasamtangan, adunay mga nataho nga mga pag-ulan sa Davao Region, Karaga, Eastern Visayas o pipila kabahin sa Bicol Region dala na usab sa weather disturbance sa formation nga niya sa atong teritoryo. Gibotyag ni Commodore Roy Vincent Trinidad ang spokesperson for the West Philippine Sea nga wala usab sila ay nakitang pagkalma sa aksyon sa China sa West Philippine Sea luyo sa napakig sabutan nga i-de-escalate ang uh, tensyon tali sa China o Pilipinas apan kon pagkabasihan ang gidaghanong ihap sa mga barko sa China sa West Philippine Sea nakamantikod ang arbadong kusog sa nasod nga medyo mikunod ang gidaghanon ini kon kumpara sa nakalabay nga bulan yata ganon katinawan ni Trinidad nga mintinahon sa Pilipinas nga dili escalatory ang ilang mga aksyon ipadayon e usab sumala panila ang ila ang roar mission maritime air surveillance sa flights o ipabilin ang integridad ang integridad sa national territory sa West Philippine Sea. Dugang panitrinidad Trinidad, tanang mga aksyon sa Pilipinas ang nakalatid sa roles of engagement o international law. O ang mga aksyon sa Chinese Communist Party sa West Philippine Sea mismo ang eskalatory. Samtang gisulti usab ni Tinidad nga aware sila sa aktibidad sa Russian Navy o People's Liberation Army Navy ang uh, dili pala dugay nga gihimong exercise sa duha ka sa kadagatan sa Pilipinas apan gawa sumala kini sa exclusive economic zone sa Pilipinas. Apan luyon ni tanan nagpadayon paghapon ang pagpaniid sa Pilipinas sa mga gipahigayong aktibidad niini sa naasoing karagatan. O karon sa balita sa gawa sa Nasod, gitunan sa mga eksperto sa Nasod sa Torqueye kung unsaon nga mahibalik sa normal ni ini nga sitwasyon ang Arctic region. Ang nasoy mga eksperto maghimo og mga engineering solusyon aron nga mapungan nila ang environmental degradation sa naasoy rehiyon. Ang ambisyosong plano Paghimuon sa mga eksperto aron nga maluwas ang kalibutan gikan sa posibleng pagsaka sa C level. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon na alarma ang pamilya sa usa sa 11 ka mga Kristohanon sa nasod sa Vietnam diyang nangawala sila samtang sila ang gisikop sa mga tinugyanan sa balaod. Ang naasoy mga Kristohanon gikataho nga napriso gikan pa sa tuig 2011 hangtod sa 2016 og tungod sa ilang pagtuo sa ilang pagtuo nganha kang Ginoong Hesus Kristo. Apan karon, dili na mahibaluan ang ilang sitwasyon sulod sa prisuhan kung nawagtang na sila tungod ini eh, nangayo ang ubang ahinsya o gapamahayag gikan sa gobyerno sa Vietnam may tungod sa pagkawala sa 11 ka mga Kristohanon nga anaaman sa ilang mga kamot. O karon sa balita sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, kaganihang alas 3 sa kadlawon ang low pressure area, gibanabana base sa available data sa pag-asa nga anak kini mahimutang sa 200 km sa silangang amihanang bahin sa Surigao City, Surigao del Norte, samtang hangin habagat ang makapiktar sa western section o southern Luzon, Visayas, o man din sa Mindanao. Ang Bicol Region, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region, Isabela, Aurora, Quezon, Marindoque o Gromlon, makasinati ang madagumon ng kalangitan, inubanan sa katag-katag mga pag-ulan, karong adlawa ilabinas pa sa kaponon o sa sayong taknas sa kagabiyon, kiniepekto sa low pressure area. Ang ubang bahin sa Mimarupa, Visayas, sa ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila, o ubang bahin sa Calabarzon, makasinati gapon ang madagumon ng kalangitan, inubanan sa katag-katag mga pag-ulan, epekto sa hanging habagat, posible ang mga pagbaha o pagdahili sa yuta sa masinati nga kasarangan ngatu nasa sa usahay kusog ang pagbundak sa ulan sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees centigrado ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:36 ug mosahop unya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabion Inyong nabati ang ginatibok ang hanay sa balita sa dalit, 7 nga dalit ka nato ng istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa nakpahin na sa ng nga sa balang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa angkor Broadcasting Corporation. Sangat sa suat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhin kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato, station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya B Magpasalamat o muingon. Mayong buntag, iligan.